Kay gipampulan na mo sa isda sa sapa, aw ari na punta sa suba. Mura ra gyapon taganam tagdagatan ni Parikoy kay daghan kay isda diri na island kidsa, tilapia, ug uban pang isda nga makita sa dagat. Uban day pod namo si Marinong DJ ng Bohol. Uy, amura nagisog bato og kilaw human sa among hinabhabay ni sam na pod may og balik dire na namo nakuha ang paji nga dako kayo. What's up mga Parikoy, may aga kaninyong tanan diha. Mag-adventure lagi unta ta. Pero saon man hubog man ning usa. Pastila daw hanan Pastilan tawhana. Gasabot mi nga dili may magpahapon kay nagabihan may pagniagi. Hubog kayo. Nah, sao na ba ni? Dili naman mamatab sa gunsa og pukaw. Moto nangita mig laing kauban. Sakto pod kayo galamaw sila glubi. Aw mo hab-hab sa ta diri. Og kay nabusog naman ta. Aw ato tong balik ko ng usa kong mata na ba? Pastilan grabe magyapon tuga. Parikoy. Kinsa man sig pamukaw nga katugon pa ko. Pastilan tawhana. Igor mo to nga pero di mo mata. To gyapon. Pasagdan sa nato diha. Mao na nga atong kauban ko dili mo mata sa Minggoy TV. Sakto pod kayo ni abot si Marinong DJ. Marinong DJ. Kop na tamo guys. We. Ako aday ko ha. Adlok ki ba siya? Mao ni Marinong DJ ng Bohol. Og kanipong usa. Sus napabaka ni Chaz mo mata. Kawari vlogger boys on doy. Oy, shout out day ko sa rescue na mo last video Parikoy. Mao ni si John Lloyd. Og mao ni ang siya Parikoy. Arango. Sa mga taga Balilihan diha, arin mo paayo. Duol Ranes Barangay Hall. Og di apoy magpa-shoutout Parikoy. Sa shoutout mo. Na, labaw pa man din ning hubog. Og pagkatadaod, ako ra pong gisuway og pukaw si Minggoy TV. Bintagan ni Leo nga. Parikoy. So sa wakas ni mata nagyutan ang hubog. Aw mata nagyuday Parikoy. Tagay pa mor. Kuban ka, ban? Paano mga Parikoy? Abili ba tawhana? Muraragwa na hubog. Mao din kahubog-hubog na Parikoy. Naday chicks diri Ay naagyo di ka uli sa ilaha ba? Di ko musugot okay makita mga-check sa video na to. Ay mura maghubog yapan ni Parikoy. Ingani mangihiyang hubog. Muga ko sa punuan. So mga to gaandam na dahil misa mong gamit, pinaitso. Pero before tama to sa atong destinasyon, ako sana i-shoutout akong sticker sa motor Parikoy. Shoutout sa Delay Drive Decal. Located din siya sa Sagbayan Parikoy. Napod sila Shopee account Parikoy. Barato ra kailan decals. Kanang ako for 50 ra ni. Tanang klaseng motor na sila decal Parikoy. Og kay prepared naman ta. Diretso na dahil ta sa suba. Kubi na. Tay sa Parikoy na sa dakoy hatag ni Minggoy. Pagana to siya bagong antipara Parikoy. Og fins pod ang ilang gihatag nila sa kuha. Gikan din ni sa Vacuum Aqua PH. Barato ra ni sa Shopee Parikoy. Tara, ato na ning hatag niya. Parikoy. Pagi ka na sa Vacuum Aqua PH. Salamat sa Vacuum Aqua PH ha. Kung siya walay kon ba water. Thank you so much Vacuum Aqua PH for this high quality diving mask. Tama na, medyo kamay lang siya. Wow. Sa gusto mo palit, i-search lang ilang Shopee store. Piskay pod kayo ang fins nga ilang gatag sa kuha. Og diri magkas na pud tubig sa Encanto Water Refilling Station. Mao ni ang ika-5th branch nila. Og diri nakatapok na mitanan. Sa tanang butang nga dalon, kani mao ay dili pwede kalimtan. Mao dito ba? Layo ka sa sakit pero dool sa kamanalisong pay Parikoy. Atong tilawan kung piskay ba? Unya dalodong unsa may lasa? Miyay. Aw lamig na. Ikaw pa ba nga nang kagtuba? Og diri gailis na ko. Sa gusto mo palit og diving suit, search ra na sa Shopee kanang nasa screen. Okay, wala pa mataytingga. Among pabutang tagputa aras likod para matiglom ta. Lisod kay ning style ka musu sa kigol. Paits gyapon na basta mo tiglom lang ta. Kaminggoy nga panas lang akong gamiton. Kay wala pa ni abot ang ako Dive na ta Parikoy. Unya diri nakakita kog isda. Abin hog patay. Sus pagpunit ni dagan bitaw na. Og diri sunahan kita kog tilapia nga dako. Matik kisi-kisi. Pilits batoy. Wala ka kisi-kisi day. Good size na Parikoy. Kisi-kisi Parikoy. Og mo po nilang mga kuha Parikoy. Lami kini sa sabaw. Og diri nakakuha pod si Parikoy tata. Comment down below Parikoy kung say pangani sa inyo ha. Samin man ni or pot-pot. Di ara Minggoy TV. Yes hubog oy sa kuha. May basta makalipay. Og ni tawas na may Parikoy. Medyo kamera may kuha Parikoy. Bawit ako gumagkaon. Ato rang hinluan dang isda Parikoy. Amo ring gilayan ng para sa sabaw og para kilawnon. Mas lami ang kilawnon kung dagag kamatis. Nya daghan pong sili. Og kay naguma malagi atong portable stove. Aw ares ato sa kahoy. Mating ko yawan taning kahoy. Gamay sipyat yabula ganitanan. Og diri ato lang ning timplahang daan. Ato ra ning unhag lunod ang kinason. Kay gahi kinagbagal. Isunod dayon natong mga uwang. Og kay dibukal naman. Aw ato na nailunod ang mga isda. Ato ra nang gamit ang mga tukon. Base nya wala na tay makaon. Og kay luto naman. Aw ato na nang dayungan para mapulih na pag sinugba. Grabe ha makaasino. Mura magtinabal. Piskaya sa tinuwa pa rin kayo. Bagong haon pagid ba? Samot na ng kinilaw. Ulalam kayo. Tilaw sa taning kanon be. Gutom na kayo wa sila namilig pan. O gato na ni plastada ang sudan. Angay-angay yun rin nato para makakaon ng tanan. Lumias uwang pa rin kayo. O syempre ang atong sabaw. Kisi-kisi lagi ni Onya lagi. Luto na siguro na atong sinugba. Hakit sa may noon. Ari nung DJ. Lead the prayer. Kinilaw da. Uy. Ayaw na goy. Nauna mo kagkano pa ipangadji. Pasalamat sa tadan pare koy usa ta mangaon. Amen. Hab-hab pare koy. Excited ka rin ng DJ. Ano na butalit eh? Tama dul.
Wa. Biar saudara tu bilang bahasa dia ni. Ni ada. Ha. Nilaw. Paano? Ha. Tunog dagat no. Bating luwag eh. Ha. Gawas wi. Baru go. Tuyod ba para masud. Ah, kising-kising agi oy. Ug human sa kaon, auto ba dayon papahili sa kinaon. Mia oy. So mo to ni Sam na magbalik pare koy. Nakasugat unda kog dako nga karpa. Kaso wala ko katira. Pagkasayanga. Og diri sa unahan, diri na nakakuha si pare koy Junjun og dako nga paji. Ako untay yung patirahan pare koy kaso wa ko kadungog. Sige lang, ang importante nakuha ra pare koy. Ah, dakuha pare koy. Grabe. First time din ako makakita ingani. Paji di ang tawag ani sa moa. Pero sa Antique Likwan. Comment down below kung unsay pangalan ni sa inyo pare koy. Grabe tigwangan na ni pare koy. Tagas na kay Kuya Moy. Sus paak pa imo. Grabing taasa, dako pa jud kayo. Grabe. Ah. Kisi. Kisi-kisi. Okay pare koy. Grabe taasag pa ako. Tiguangan na eh. Murag karon pa dyan nakuha ba? Og dire sa unahan nagkakuha pag tilapia si pare koy Minggoy. Bati pare koy, nganong gay inom. Wala na'y kuha noon. So mao to ni hawas na pare koy. Ug mao na ni ang tanan namong kuha. Paji ang gadag bido ay kisi-kisi. Gamay ras baso kong itandis oo eh. Ing ana ka dako. Sana all dako. Time check pare koy, 1:43 na sa kadlawon. Grabe ka doka og kakapoy na pare koy. Pero before may mongoli amo sa nimbahin na mong kuha pare koy. Agrasyahan gyapon oy. Salamat kay Lord. Hinaot nga nalingaran mo sa vlog karon pare koy. Daghang salamat kay sa suporta pare koy. Palukog like and share.